Karon unsa may inyong buhaton kun wa ni tuman ang developer? Doon na daghan nga mga problema sa mga ni kuha og mga data-data nga yuta. Nisalig lang in taon ang mga buyers kay nagtuo sila nga dili gyud mo himo og kalapasan ang developer. Di ba? Og developer sa atong padungog kasaligan gyud ni. Pero daghan nga mga kaso karon. Tungod kay wa ni tuman ang developer sa ilahang saad. Karon unsa may inyong buhaton kun wa ni tuman ang developer? Panalitan ron. Sagad gud karon digital naman, i-post dayon sa social media nga dunay nindot kayo nga house and lot. Pakitaon ka didto og mga pictures. Pictures pa na ha? Unya, imo ka ng data-datahan sud sa 7 ka tuig. Depende og unsay arrangement sa developer. Aron ka makakuha og unit, hatagon ka og down payment. Unya ang equity imong hulog-hulugan. Nindot kay ang mga saad Dayon, ma-emphas na kuno nimo ang equity, pwede na kang mo sugod og butang sa imong balay or mag-ukod imong balay kana og lote mo gikuha og house and lot pod og maka-impas na kuno ka sa imong equity, pwede na kuno kang mo puyo. Pertindutag yung mga pasalig. Dili tanan nga mga developer ingon ani ha. Daghan kay mga developer nga tarong. Apan daghan sang mga developer nga kulungo og utok. Nga susama ra nga na scam ang ilahang mga buyers. Karon naimpas na ang buyer. 7 ka tuig ang kontrata. Pagbisita nila ngadto sa area, wa man ni na-develop. Asa naman itong giingos developer nga i-develop ni nindot kayo, dunay swimming pool, dunay basketball court, dunay gym, unya daghan kay mga nindot ba nga mga butang imong nakita pinagis picture ako to. Karon naningil na kas developer. Papadingol ni mo developer. Ang katarungan post management nga, sige lang, matuman lagi na. Watuwat lang. Kano sa ka maghuwat ana. Lakon nga pagkasulti, wa ni tuman ang developer ug unsa may saad nga tus buyer. Unsa may imuhang buhaton kung ikaw nahitabuan ani. Una, pwede nimong ipa-revoke o ipa-rescind ang kontrata. O na imuhang posibleng himuon. Ipa-consider ang kontrata ba? O mo-file kag kaso, gitawag na og action for specific performance. Ngay pa-comply sa developer o sa iyasaan. Plus danyos, plus refund, plus attorney's fees, o guban pa. Ang anyong timan-an. Kay doon ay prinsipyo sa balaod nga gitawag og exhaustion of administrative remedies. Nga sa dili pa bitaw i-file ang kaso nga tus korte, moagi una ka og ahensya sa gobyerno nga dunay igong kapasidad sa pag-handle or sa pag-atiman sa reklamo. So sa may buhaton, natural sa dili pa kamo padaog
written demand, imo ang nasultihan ang developer. Reklamo jud ka. Unya-unya na kas developer, mupadana ka og written demand. Then, di yun gihapon, asa man kasumbong ana. Dili na kinahanglan ha, nga moagig barangay. Basta developer, kay kini mga developer, korporasyon man o mga kompanya. Kana mga korporasyon o kompanya, why jurisdiction ana ang atoang lupong taga-pamayapa. Asa na paingon? O di gimutuman ang developer, naka verbal demand ka, naka written demand ka, wag di patuo. Adto na kas ahinsya sa gobyerno nga gitawag og Department of Human Settlements and Urban Development. Ini gitawag og DHSUD o ang uban lakturon lang og DHSUD. Department of Human Settlements and Urban Development. Mao ni ang ahinsya sa una nga gitawag og Housing and Land Use Regulatory Board, HLURB. Namugna mga kasama kining Department of Human Settlements and Urban Development niadto pang Pebrero 14, 2019 ubos sa Republic Act number 11201. Ngano kining maong ahensya sa gobyerno ang dunay jurisdiksyon pagtagad sa mga reklamo batok sa mga developer kay duna sila'y gahom pag-regulate o pag-monitor ug unsa may gihimo sa mga developer nga nagmugna or nagpatuo or naghimo og mga housing projects. So adto una mo sa Department of Human Settlements and Urban Development ay mo ditsos korte kay basin og mateknikal niya mo, madismiss lang ang kaso, sayang kayo niyang kwarta. Natural, ug file na gid mo og reklamo, o kuha gid mo abogado na kay bisan og dili pa ni korte kadtong nahiskutan nga departamento kinahanglan man nga ipreparar ang gitawag og complaint og ang mga gikinahanglan nga mga dokumento ninyo nga i-attach sa i-file ninyo nga kaso. Akong balikon, para sa mga buyer nga wa nahimuot kay wa nituman ang developer sa saad silang gikuha nga lote o house and lot, pwede ninyo nang pasakan og kaso nga breach of contract. Kay wa man itumas kontrata. Or action for specific performance. Buti pasabot, ipa-perform yun kung unsay nabutang sa contract. O pwede ninyong ipa-cancelar o ipa-rescind o ipa-revoke ang kontrata. Asa i-file ang kaso? Adto sa Department of Human Settlements and Urban Development.